Eh, tama mo balik ko. Kinakalimot ko unsa to yung gisugo. Lamias tama uy. Lami kay kulata og tao. Uy, may kapre. Ay, may kapre. Impas yung kameron. Alam niya sa bawal. Uy, may tao. Uy, may tao. Burg na dyan ituyo ba? Patay, burg. Patulong ni Diabo. Burg na ni tuyo. Burg mukaon dyan ni. Bitsinan, be. Karon ka, yurot ako ni Diabo diri. Mugawas dyan ang tamaan ni. Ginagawa. Karon ka, diyaan ako ni. Kini. Walay tao. Gigutom ra ba ko? Gago! Kaunang tani ilang pagkaon diri ah. Kani. Penting lami ah. Gigutom ra ba ko? Ginagawa mo. Karon ka, sapul dyan sama sa imuha. Sana all. Ginagawa mo. Lami na uy. Karon ka, sapul dyan sama sa imuha. Tama na to. Karon ka, sapul dyan ang tamak sa imuha. Dan kay ka, impas dyan ka.